Kajunjons, padong na misa kanang Iskaya tribe. Yung bananjog ko dani nila sa hinautan o Carias family. Yes. Bye. Si kisa tayo mga anday? Susana. Ikaw. Ikaw. Alias Kilis. So lagi sa nga mo la? Leonarda. Balaba. Balaba? Sinundan na ni ka otomatik dia pati. Banda ka ingin Mariano na tahan. Katong ingnog kana anoy. Muna sinundan ng sa kuan. Kanang tribo kanang Bisayan. Bisayan tribo. Dahil ingin po lang Iskaya. Iskaya Bisayan tribo. Na may mga balaod din na nila. Sa po classes sample sa balaod. Kana gidili ng maan ganay pag may magkasunis, mag-search Sa mga badge. sa mga bade. Inga Puto paputo buhok. Sa to patag-as ito mga membro mga badge tanan tag-as og buhok. Asad buhok. Uy, tuwi man to. Unsa? Uy, tuwi. Uy trikoy yan sa mga uy trikoy. Ibiside. Muna yung sa Bisayan. Uy, tuwi. One pansing pum. Makalit. Pero kanang sa imong nahinomduman example unsa may Kana word. yung Griala aga, madubuntag. Griala. Griala aga. Griala aga. Hello, good afternoon mga Kajunjons. And it's another day na pod. And sa ladyo ni hang lakaw ron. Hamong gidadiri sa bukid sa Pilar diin nakoy nahibaw-an nga usa ka tribo sa ana po nag-inform na ho. So ahong gingarhe inja bani ko kay atong kan kawa pa po ko kahibaw kung sa nga nga tribo ha mga tanat ani gabot na to dito sa ibabaw. So ni anatas ako an ilahang kanang entrada so mga mari na tadari. So mga Kajunjons, padong na misa kanang Iskaya tribe. Yung bananjog ko dani nila mga sakop ni sa hinautan o Carias family. Yes. Bye. Si kisa tayo mga anday? Susana. Ikaw. Rosalie. Ikaw. A few moments later. Ang tribo sa Bisayan Iskaya usa ni ka indigenous tribe nga naan himutang sa kabukirang bahin sa lungsod sa Duero, Gindulman, Pilar ug Sirabolyones. Pero ang original settlement nila is from Biyabas, Gindulman, Bohol, which was established in the earlier 20th century by Mariano Datahan, who died in the year 1949. Na-recognize ang grupo ug nadawat nila ang Certificate of Ancestral Domain Claim or CADC in 1996 and girelease kini ni President Fidel V. Ramos ug naangkon nila ang ancestral domain about 3,173 hectares of land in Taytay of Duero, Biyabas of Gindulman, Lumbay of Pilar, Barangay Cantaob of Sirabolyones, and Kadapdapan of Kandihay, Bohol. Approximately 130 Iskaya families living
in Bohol as census reported last 1991. So dasi man nung ato ng interviewon, gusto ni siya sa mga siniligan din eh. Kasi mga ano? Cardo, Carias. Dugay ra mo dani na mo to. Kanay mo nag silbing kapilya. Da, wala lagi pareho mga bahay. So inga na jud ang design ni koan. Okay, kaya adi si Ribija tong tinduay dire. Sige, basta bidaan dito sa Tindo ay? katong tag-ijagan ni. Mo to'y silbing murag Nagdas ang andari sa formula. Muna nga manggin uniforme ni mga kamali ani. Pila po ni kabukbay din eh. Mga man siguro mi ani. Kini nga rin ni sad. Mga siguro mi ani 7 8. Aduh, tol. Lima. Siyam. Po dai ani. Pero napod mo jay bayjod nga Na. gawas danhe. Gawasan. So onig ngan hera ninjo. Simba Murag nga nang mo simba ni. ang intong simba koan kanang once a week or Kada business. kada Biyernes. Asa mura lagi ka punig Katoliko or Sa ako na tribo ni ang Rizal pa tao. Rizal tribes. Ko tayo isa kato maizong main entrance at to. Kato. So mo na ilahang mansay ay Santa Cruz. So ang patron ni napon may patron ani. Santa Cruz ang patron. Ano katong kaduma magtao rin. Amo na yung gigawin ni sulo. Gawas pa na mga bisdihan. Ano pa niya mga tani. So magselebrar mo danhi. Kada December. Rizal Day. December 30. Masa kayo napili po ni Daning ko ano? Daning Lugara. Tingwan din. Hindi nila kami. Jadi mutar jenidaan. Terus aja na kami na puro gilid. May pwede yung magisunod. Pila man mo kabuok nag injo jog tabang-tabangan ning mga kuan ni. Tinabang. Pati paghimog mga kuan, voluntaryohan inga ng mga bay. Tinabang. Hala lami on. Pero di jud ingog matag adlaw nga kuan. Pwede, di. Kasi malakas ka. Wa pay fix nga schedule og unsay kuan. Wa. So na si Jay harmony, na si Jay paghiusa dyan, no? Nay. Di man mahimong pundo ko. Di mo kasi nagtanay. Ang indong kanang panghinabuhi, anda na kanang yan ay raghapon pang panguma. Pangumara. Kamu, lang. Pero naay ang area nga kuan sakop sa indong tribes na pwed ug asa ra pud taman. Hindi lang. Dari sa sipit nga barangay mo. Asam lang Lombok dapit. Ubos. Pero Taytay. Ang sunod ng Taytay ani. Ito na ni Kantaob. So sakop naman Taytay saban. Sistran ruming Kantaob. Taytay lun Kantaob lundag biabas. Upat ni kabarangay. So ag indong gi kuan dong leader kato si katong ano sa to ano datahan. May datahan. Kaya naman tayo na magpapagod.
si ano pina ano editing. Daghang salamat kay sa impormasyon. Ito na tayo mga anong? Ikaw? Junjun Olivar, Sama ka na yung ha? Alicia. Hindi mo abot pa ka na to kaya mo na yan gini ka na madara ibo. Napampibay ang ibo. Ah, Ito mo lang sa na to pero ay ko dalam mo ada kadang. sige. Lord. Hello. So manay usas ilang mga membro ayda na notice din so guys nga pareho din sila puro mag mga kano ang atop na kugon Kapag itagatan sa tukrapal kay tan ka tubo. ah Ano labay sa dara sa bawah na bali mo gasol. so maritas usas mga ginikanan nila laki sa nga mo la Leonarda Bala ba? ayun ka dogay na ka nagpudyo din eh sa koan Dugay na kay Mga rekomendasyon. Nila din. so usas kanang pwede rag mangutan ako nimo unsay istorya nganong nabuo ning koan nganong nabuo ning di ba tribo iskaya ni dahil no unsay mga unsay sinugdanan sinugaran din ka tumasabiya pa si wala ka to inag Mariano na tahan. katong inog kana anoy Muna sinugaran sa kuan kanang tribo kanang sayang. Bisayang tribo Dahil hindi po lagi kaya tribo. daghan na tong membro sila sa una kamo apil na kada tong kuana Hangin ka lang ako sa sila may nagumumay sila yung isa ko katong yung ano yung ako kay wala natawon ako pero kamay ko kaandan namatay na po siya kay kung tayo sige kong tao ka tayo hindi namatay na siya so dumara mo pagkakatoig na nagito ka na nabawaan na kuan di ba naman mga istorya sa kuan masaya sarap po niya di po niya buat di iniwan lubos na daan ko sayang ilang na may mga balaod bidin na nila sa po classes sample sa balaod sana hidili na maan ganay pag may magkasunis mag-short sa mga budget sa mga budget hindi Pagtubuhok. paputo buhok sa to patag-as ito mga membro mga budget na tag-as og buhok nag-asag buhok kay masuko man tuog mapuputong hantod karon gi-adapt na karon karon gi-adapt sa yung nawa na sila ning bida ang mga tao kay wa na magsunod kay wa na may nagmando sa ingag karon kay wa na magpugi implemental ng gobyerno nga kuan kuno ang tribo implemental pag tribo kay sa kupon kuno tribo kay ang tinadaanan kuno ang din buhol mga tribo mga dad kanang mao madrid sayan mao magadi sinugdanan to nga kuan mo nang gibalik ka kuan ga ustila na kung sa ni agi man wa na mag-ustila bitan ng undang na karon gibalik ang ustila sa to paag kanang naay ag mga bata aron naapil na ang unsay nganda ng naay mga subject na kabahin sa tribo kaya i-insert na siya sa curriculum Tatay kaya ang pagtutuan ng Bisaya lulain ang islahan sa Bisaya na may islahan na ito po na learning na sila mag-ustila pero na ako gisaot-saot pa sa mga estudyante na Bisaya po na ginagawa gisaot na nagpapila ng uban sa ato palahi kabahin sa pagtudlo o kintahay for example kanang ABCD lahi ang kuan Uy, man to. Uy. yun sa mga trikoy Ibisili. Muna yung sa Bisaya, uy. Mas paksing.
Kalimutan ko kay lain na po din ako makamit. Itay, oy! Oy, Big. Oy, trick. trick, oy. Lahig din tayo, no? Lahigado. Dahil itong inistoryahan, kakuan pa kas katong kanang itong kasauna. Inistoryahan sa tribo. Gabtag sarap ko yan. Nakalimutan, di na ba natin magamit, makalimutan. Pero kanang sa imong nahinumduman, example lang sa may Kanang word. yun, Griala aga, madubuntag. Driala? Griala. Griala. aga. Griala aga. Griala aga. Grialo pro mayong hapon. O kanang Grialo takang may palis ng mundo. Sa ato pa, agrealo, maayo dahil, maayo. Lahi dyan dahil siya. Lahi. Hindi, dili po siya pas-pas o inistoryahan. Pas-pas pa na hanis din ha. Mura po. Di ba sa murag, na po inibawaan ng murag naman siguro may scholar sa mga tribo, no? Scholarship, grant, nagipangkuan. So na yung mga scholar sa inyo mo sa mga kabataan. Ang kabahin na naging so ang pagsimba kada sa to kada Bernes. Lunes. Bernes manang Martes ang uban kay aming trabaho manang Bernes man sa simba Martes. Pero sa lapod ka oras. Napin maabot na kapiguran. Kuana duha man pud ka. At aw kan may tanang adlaw sa simba ini pero gibahin bahin. Babahin sa mga binari bitaw. Angkon kada adlaw lain sa ang katukuan ka ng Bernes mo ay kaasahan sa tanan. Pero na ay si Jen Murag. Basta maagpare. Gabi pare. Ako ka nang ag-leader ba? Ako ka nang mo. Kung saan na mo administer na ka nang mo manguna. Anay mag-una. Ikaw dyan dahil may kuanda ni. Ang Timing dyan dahil mo. Salamat ko. Agpunuan dyan dahil na interview ron. Kung kaningari ko kay Marag, na ibang tanan ni mundi ko ka tubag mo nangyari ko dari kay aron na dyan. Kita Ya, betul na simbahan. Ara. Wala ko dito. Pila na yung edad la? Sa to pa katong pagiras mga kuhan dihan. Kapon. Oh. Matawo. Si Maguan. Mo igi anak ni nanay. Mo ijang masusuto na Maguan ba? Eh, 74 mo sa mga tao. Eskilya, ang kailam ko ng eskilya. Eh, katong si Kuan, bana ni, ng tilde, anak ni yung anoy, eskilya, yung apelido. Idang anak ka. Kasubay pa rin ka mas mga Idang anak nga, idang anak ni yung, idang asawa ni Idang, nga, Ginap, katong mga inang Catalina. Ilang anak, Kuan na, duhar ka buo. Laki, badi, ilang anak. Sa to pa, tiguang na punto na matay katong si katong kanang Iguang na po siya mga. Pila na may edad at pagkuhan nila. O nakalimot ay ko lang. Tama ito si Jan Kuros. Nakalimot kung pila ko edad nung kamatay nila. Naghan ito sa kasawa. Daghan ay. Daghan ng asawa. Isa ra ni Jan anak sa original ni Jan asawa. Katuray inang tilde. Muli Jan ada kat idara ni apo mga kapuya. Jan maan siya na inyulati. Matilde, muringan sa jamuan. Asawa. Ay Jan anak. Kaya Catalina mo Jan asawa. Taga waan Bukto. Na. Sabi.
ag sila katong original nga o katong si katong ano dito biyabas na mo so. Ang biyabas siya. Pero ang kagikan sa kay Luon ang kagikan nila. Tinuod to hiya nga di madutlan. Bawal mo ka. Bawal mo ko kahit bawal kayo. Dan lagi. Labon paputos. Gubat sa hapon, nga din kapasis. Hindi kapasis sila, gubat sa hapon. Di, lang. Pero yung mga tao, pag gubat sa hapon, tapo ko yan na kabagnan na may ka. Ang mga sundao, sila po yung agad sa mga sundao. Ano, sila ginagdas, plano bitaw. Sila ilang katimbang po kato si Papa Sinon. Kasi tiguang man po, dali naman ang gawaan din nila kato si Papa Sinon. Damoy silbi na himong siyo sa mga sundao. Sila hindi mo nga ito, gusto sa kampo. Sa mga plano, gagdas plano si kato yung ano, yung gadagas plano. Kuan to dito hiya ko sila to dito hiya sa kuan. Kuan katong mga sundao, agad lang mo sila mandog, asa sila pa o anak. Paan ba? Atang. Doon sa imanda ni yung ano, yung anak, ando ataki. Atang sa di, kaya hindi makasilid itong mga hapon. Tangan po nito sa mga sundao. At anhagit sila magkananan ng mga sundao. Kay damak ang kawa ng agan. Katong mga civilian, katong mga bagay, ini po nilagwas, may tagugas. Katong kuan ka na mga laki mo, pitagiga mo. Tigdigan. Ang mga anak sa mga sundao, mga ina, ngungunin sila. Kanang nagpadung na atake ng gubat. Wala sila una. Pero ilang mga kuan, ilang mga armas, mga kuan, mga bala lagi or kanang mga sundan. Kuan ka na di panagaan sa armas. Pusil, ang mga pusil lagi. Mga pusil, oh. Masulit-sulit pa ila. Pero hapon, mga gamit sila armas. Magdinuwain lang armas. Sige ila, masulit-sulit na kayo mga gamit lagi din eh. Sulit-sulit na ilang naman. Mapareho po sa gubat sa kasila na at armas na sa alam ng Pilipino. Katurang pana. Pana ang katong na bunaw ang katong na waan. Kaya na ay na inilag kulay aw. Uy. Murag kibalig kanang naay si katong yung ano ko anto kanang naay si Jay murag konektor sa gobyerno o sa kuan. Mga tao. Sida. Murag intay to sa mayor. Sida may katong mga sundao anak makasakla nila. Asa sila ansay pag nila at rakasa. Daghan jud ang mga hapon sa una nakasod. Daghan mga hapon. Kay baga mo mga hapon sa Mindanao danas na gindil man ay mga ganis bitaw daan naman diha may lang kampo nila kana nagpabrika di kana na nagmaganis kay nagpabrika mo sila diha na amo na ilang bidaan kay tanil lagom nila tanil moto sila bitaw namuhat na nakaon sila buwawan mo bitaw na nila mauban pagtuod nila kay ipanglubong man nila katong kamulo ng gubat ipanglubong ilang buwawan na ilang minasa kaya nakakuan mo sila buwawan din So ano lang purpose na itong mga bulawan? Mga bulawan da mo na nagpabilin ko sa Mindanao na yung pabitaron nagpapisa buwawan Diwalwan mo na nagpapilagyan baga maghapon dito. Ang ilakwan sa hapon sa una kay nagpabrika man sila ang kanang na abaka. Sila na nanam abaka dahil nanguha ang ilang mga trabahante. Pinoy? Pilipino. Kato ang amahan, tatay. Isang amo hapon. Makag abakan sila. Kanakag abakan dito mo. Kung nilang Mindanao mo kay Mado, malamig magduta dito. Dito sa nagpaan.
Hindi kaya diha na di ilang plano nga mo. Kuan Songan he. mo kuan sila. Pero sa dito tindahan wa sila nang ano sila nang katong mga hapon wa sila nag nanuas mga tao. Wa Wa nagira. wa kay sila man una nga na imo man sila ang nanguhag mga tao din patuwa ng tanong og gabi kining gabi mo kunay Kinaunhan. kunay gabi sa una sa hapon naman kunay kadaan na muna nagdaghan ko din ang gabi karong naiga pabrika po sa abaka hindi ka na mga hagutan nga makina ilan basta hapon ilan ang gamit. Ang anda to nila ma na pati sila sa dinini ay nasitan nila nga Na sila yung- ginahanon. Moto nga ang mga tao din ilang uhon. Moto ilang atakihan Uhon, kay para nga makasunod sila din Mao lagi Kanya sa pag ngang lolo ano pagdas mga tao ni nga ang dipinsa din moto si jaga din may guide sa mga sundalo para hindi kasi din bukira. hindi kasunod. Mo na giingan na din kapasis. Kay katok tungod sa gahon ni lolo ano. Mo ni niyang tino nilang iskaya ribo mo ni bilin din nilang Isang nabili ni kay mo to sa pagkamulo ng gubat dahil may sinabot itong 8 ka kuan dahil may 8 ka probinsya nga muli ang sabi sa bitaw dahil mo to ni asda sila muli asda himo sila grupo asda ang mga hapon kay Gitabangan at taga-Bohol. suportaran. Ipaladaan kita yung mga sundaw po. Okay, nabalaka man sila, ang masibukos na sila, yung giulipon bitaw ta. Hindi ba sa una makasata kastiguhon, naguban po silutan, naghag mga ano, puto ilang yan, ilan magigubat, kay ina na maglahat tayo sila din ulipon na naman punta. Dato pala, dato dyan Bohol sa una la. Kaya daghan mga kuan. Kinigang Pilipinas, tibok Pilipinas, nakahamli ang mga mineral sa ilang apas din Mamanang mo ilog sila. Gusto na ilogon. Gusto na ilogon sa una kat sila itong unang plano mo ilag din gawa naman sila wakaon kay suko man. Gawa man nakigubat man kay ada mo to na pildi mo sigubat sila kay tabang mo Amerikano kay nangadyo magtabang tapos Rizal bitaw. Muna nabayani sila kay sila may nagpakailangan sila panalipon sa nasod. Ano sa pong kanang paagi halangan nung na si Rizal may kuan na himong ang mo to gi idolo ni kuan kanang naik itong kanang yu anoy may itong gi Sa Rizal mo mati. Kapila sa alipan pasyo. Mana na to no? nakagin mo dito Rizal? Patay. Oo, nagipatay sa Makatsila. Sa Rizal. Eh di naman siya gusto na abitan mo ating gusto mo. Lunawa ay ano sa dahil vlog dihan ko sa grupo. Katong koneksyon ko to sa inyong ano Rizal. Sa din Facebook ko sa Si Sir may kuan dami. Silbing sundaw dami. Katos papasinon. Mga po ito Pagkawa ni lolo ano sunod to sungan may gisalaygan to lolo silon bilhinundag ikundar kaya dihan mo pwedeng anak dito pag nga ikundar po sa Biabas sa dari na pastay tay kay eskwela mo to sa Biabas mo no pinagdag tao pastay tay kato inagbiyan katoy no biyan dada sa kantaupod na napigisaligan dito pa nga na ilan kay nga andiyan nga ma nakalimutan ako kay na nagduma dito sa kantaut kay nga Diyan nga nagapot to ag sa ubang katong itong mga kuan pitay sa Biabas o nga nagapot korna sa simbahan o inyong mga kuan. Nga nagapong na isa to kanang formula sa nga lang na mga bahay nga nga na lahi na. Marag sa Biabas po ko kasubay dito nga na ba pangangon dito ma ihala po simbahan na to dahil galibot ko ng mga kabadanan sa simbahan
Pero dili sama din ng informe. Pero sa... Ang sarap tayo nga dali, nasog, ano to? Subong ko. Pero Sugbong. di nga na ang purma sa parehara po nila na ito, diba? Hindi, sumbong kogon. Sugbong. Sumbong kogon. Amo din, nakikugon man sa kuwan. Kakugnan mo gina sa una, ingnan lang po. Sumbong kogon, kita Pero yung baka, yung nakita. tangan bata. Unsa, salamat sa kadyo. Salamat. Amin. Salamat. Daghalapok ang kamot kayo ko lang, nangamuti man ko. Salamat Jud, kay nana ko yung impormasyon Jud. Salamat. Shout out time mga ka-Johns. Daghang salamat sa hinautan karya sa family nga maoy among gi abtan og maoy nagtudlo namo, nagtuod namo sa nga makaadto sa Bisayan Iskaya tribu sa Bisayan Iskaya dito sa Lundag Pilar. Sa may among gisakan sila ni silang Lilia Hinautan Carias ug sa ijahang bana nga si Lazaro Carias ug sa ijahang mga anak. Daghang salamat Injo sa inyong pagtabang namo nga naho nga successful ang ahong vlog nga gihimo nitong time. So, daghang salamat Injo. And mega shout out kay Rosalie Hinautan Carias. Yes. Ni Rovelyn Hinautan Carias o ni Susina Hinautan Carias. Ni Val Ruel Carias. Mo ni mga anak nila ni Lilia Hinautan. So, kani silang Sally, si Rovelyn o ni Susina mo ni sila nag uban jud na ho ngadto sa kanahang katong tawag nilang formula dito sila simbahan nagkuan na dito ang na-interview sila ni nung terso og si katong si Lola Dading salamat. Again, thank you so much Rosalie, Rovelyn, Susina, and Val Roel. And especially kay ay ni Lazaro o Lilia Hinautan Lilia Hinautan Carias o ni Lazaro Carias. And also, mega shout out kay Ricardo Carias. Yes. Nila ni Ren Perotso, ni Dading Balaba. Yes. Mo ni sila hongi. Si Lola Dading ni sila. Mo ni kayong interview. Ni Simon Balaba. Ni Crescente Balaba. Ni Renan Balaba. Oh yes, mega shout out din. Thank you so much. Bibok ato pagkahuman nag-interview. Miguela Terso Peletones, Miguela and Terso Peletones. Si Terso Peletones mao ni guitarist og mapunay singer. Sila ni Simon Balaba. Ug daghang salamat usab ni Simon Balaba sa imuhang gitara. Ang ipahuwa. Nila ni Jonathan Banga. Nila ni Arnel and Magdalena Bagesa. And mega shout out also ni Roel Bontog. And of course ni Jimmy Bontog. So daghang salamat ninyo. Ug sa tanang mga Tagalondag Pilar Bohol. Ug sa tanang mga tribe sa Iskaya, Bisayan Iskaya, labi na to ang kanang paan. So daghang salamat ninyo. Bisayan Iskaya tribe from Lundag Pilar Bohol. Mega shout out kay Maricel Maslog. Thank you so much. Oh yes.
Another shout out, mega shout out kay Gito. Another shout out, mega shout out kay Beethoven Gutiv. Always watching your vlog. Pa shout out from Negros Oriental. Oh yes. Mega shout out Beethoven Gutiv from Negros Oriental. Thank you so much. Mega shout out kay Emilia Llamazares. Thank you so much, Ma'am Emilia Llamazares sa kanunay nga pagtanaw. Another shout out, mega shout out kay Lorna Valley. Watching from Kuwait. Oh yes, thank you so much. Mega shout out nimo Ma'am Lorna Valley. Another shout out, mega shout out kay Ruby Simagala YouTube channel. Oh yes. Mega shout out Ruby Simagala. Another shout out, mega shout out kay Ateverse Vlog. Yes, thank you so much Ma'am Ateverse Vlog. Another shout out, mega shout out kay Mikmik Makwa. Oh yes. Fiesta ra ba diha karon Liberty. Yes, Fiesta bitaw mabitaw ni Antome. Yes, thank you so much Ma'am Mikmik Makwa. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Clara Climaco. Yes. Thank you so much Ma'am Clara Climaco. Another shout out, mega shout out kay Ana Limular. Okay, thank you so much Ma'am Ana Limular. Nga fans ka ato ni Nija si Lolo Kikoy. Okay, mega shout out sir sa taga Amoa Hilongos Leyte. Oh yes. Mega shout out sa taga Hilongos Leyte. Nga ang nigret si Ma'am Ana Limular nga to aron sa Kuwait. Thank you so much Ma'am Ana Limular. Mega shout out kay Nina Olivar. Makalingaw jud kay Insan uban sa atong kadugong Olivar. Thank you so much Insan Nina Olivar. Another shout out, mega shout out kay Mario Ebrada. Nga ipa-shout out dita ang mga Ebrada family sa Buhisan, Cebu City ug ang mga Sinabre family sa Ondol ug Lawis, Inabanga, Bohol. Okay, thank you so much Sir Mario Ebrada. Mega shout out kay Roger Kinlog Senior. And mega shout out kay Mama Willie Garcia ni An Garcia Bulapa og ni Litlit Garcia Marcovio. Kumusta ba diha? Mama Willie, sana okay na ka. And also, mega shout out sa mga YouTube channel nila ni Mark Golosinda, sa YouTube channel ni Phil Kabayan Vlog, sa YouTube channel ni Isel Salo, sa YouTube channel ni GR Ayuban, sa YouTube channel ni Nigel Boholano, sa YouTube channel ni Michael Bersano. Oh yes. Bigyan shout out also sa YouTube channel ni Angelique Boholana Vlogger. And of course, bigyan shout out sa YouTube channel ni Jusback Moto Vlog. O sa YouTube channel ni Julius TV Hanyola Bacolpo. Adili. Bigyan shout out sa YouTube channel ni Julius TV J Bacolpo YouTube channel. Thank you so much. And mega shout out also sa YouTube channel ni Angel Man. Okay, na yung mga beauty tips na sa YouTube channel ni Angel Man. Sa YouTube channel ni Melaven TV. Okay, mega shout out Melaven TV.
And of course, mega shout out ni Nitstar Cover hinangutan nga naa sa tindahan sa Ilina Ito Store nga naa sa Alicia Public Market og sa ayahang bana nga si Sabens Netoda og sa ayahang mga tindira. Oh, diha. Mega shout out ninyo. And mega shout out kay Analisa Salo nga na sa ila ikas tindahan. Nagtanaw po na siya sa mga igagaw na ako sa sudlon. Oh yes, mega shout out din to. Ilang Chilisa, Matihanon Honyo, ilan ni Putauban, ilan ni basta kabalihat tanan. Mega shout out Ampatin Melvin. Mega shout out Ma'am Ana Lopez. Mega shout out kay Net Ekalia. Mega shout out kay Pobre Oyamot Vlogger. Mega shout out Vivian Acero. Another shout out, mega shout out Josephine Avenido. And of course, mega shout out kay Inday Badiday Vlog. Thank you so much. Mega shout out o daghang salamat usab sa kanang usas mga nag-uban naho nga nidong sa pilar si Pimpim Hinaotan og si Leo Aton nga mao jud tayong kauban ngadto gikas Alicia hangtod ngadto sa pilar nga mao sila po nagtuod na ho sa mong giabdan. And also belated happy birthday day ni Lilia Hinaotan Carias. Birthday day to sa kanang tagbayang among giabdan. So thank you so much Lilia Hinaotan Carias and belated happy birthday. And of course, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel Junjun's TV. And please click the notification bell para updated mo sa atong ipang-upload ng mga latest video. And also, please, ayaw pod laktangi. Kung pwede, ayaw pod laktawi ang mga pahinomdo. Thank you so much. And goodbye mga ka-Junjuns. And good day.